Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Unya, imo lang gipahid nako kay mauwaw ka nga moangkon sa tinuod nga laki day ka. Pero nagpakaron ingnon lang ka nga girl ka kay para makatsansing kang Angeli. Oh my God! Tug-an sa tinuod. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto with you. Hoy tao, ay kusba ang akong tatak ha? Wag ko mabilong anak inyong mga linya ha? I am a girl, a lady, a woman. Is that clear? Ayaw pataka ugpasangin lang ko anang sa nga never in my life na kong gibuhat ha? Kay nakaila kong unsay dungog. Nag-amping ko sa kong dungog sa tanang panahon. Katawa naman ka! Relax. Seryoso ko, Christopher, ha? Relax. Na-relax ay noon. Kalma lang. Noon sa taong ka mabugto ba ng ugat nimo? Nangugat mahinon kag maayo diha. Sa man di nakapajoke ron? Joke niya! Kalawa naman ka sa hustong pamaagi kung saan pagkomedya. Oh? Really? Naday role nga angay sundon ang komedya? Usahay! Kanay mo mutirada kag below the belt. Maayo tayo na. Parehas ka doon, Nga imong gitetsok ingon nga. Nagpakaroon ingnon lang ko nga girl lalo. Himan-himan lang, kiday ko. Nindot tayo na! Pwede tingin kang ikiha na. Kaya di nito dati noon. Puna pang, waka ebidensya? No, mayayay yun ko. Pero tungkol kay idol ta ka. Nya, labag yun. Mang ako na lang ni-ignore. But please, don't do it again, okay? Okay. Pagka ko be. Kiss ko be. Ay, kung na kalaki ko lang, ha? Alam ko, ha? Kaya romansahon na ka. Oh, Tinlaan ako niyo. Usara, bahala ka. Oh, diyan na nasukli dong. Ano, sir? Oh, Sir, ano yung problema? Pikto. Wa ka ba magkapanimaho paghuros hangin? Murag, baho sa sa pamilya na. Baho mo, sir. Gusto ka? Baho sa perfume ni Odette ang misugad na to, Pikto. Niya siya, sir. Niya siya ka sa resort. Ako na naman siya kan. Kinalibaw ako malhibo. Wala ganit tigali si Odette, Pikto. Ato araw niya may bahoan, sir. Manawag ako dito sa amo. Makahatag lang ta siyang impormasyon na ito. Bahin sa tabo nga pagsuong. Di ta magdugay ni Pikto. Para nako. Di maayo nga magpundo pa tayo ng dapita. Itingali siya nilang unya mahibawan. May mga tao nga dili maayo ang kaliklasan unyang muto nga din eh. Unsa ba imong plano, sir? I-dispatcher ko ng dapita. Ibong wala sa imong kinabuhi ang handumanan sa imong amahan? Ha? Mahal sa imong amahan kinadapita, sir. Kay, mauni ang buhing saksi sa ilang gugma o sa imong inahan. Ato lang ni padayon, sir. Atong palambuon og maayo. Karon nga wa na ang sabukan. Chris, Dax! Oh, nana. Sa problema. Problema, oy! Ay, Di magagikan! ay, ako lang gud untag gisuroy ang ubang mga suod ba. Dahil ako namatngunan ang paglabay sa usa ka tricycle nga to paingon sa may ibabaw dito sa Mountain Resort. Kisa sakay! Nawa lagi ko makaklaro kay paspas manggog kaayo ang dinaganan God. Unya, mao pa say akong pagguho gikan sa luyong bahin sa bahay sa akong pagumangkon. Oh, mo ba? Dax, tana. Ha? Atong sundan. Basi pag may makuha tayong impormasyon. Sir, naligo na nung kasingot. Imo na akong takong kapasagdan ng mga limpyo sa tibok palibot. Mitras ako, maginanaw lang.
Ayaw ko iparehasan ang ubang mga agawon nga magpatahod yun. O balingaro kayong maghinanaw sa nagkadusingot lang mga sakop. Dilitaan ang kinayahapik to. Kay supak na si gahom si Ginoo. Sir Rudy? Sir? Hello, sir! Uy, si Chris of Dax, sir. Suod mo! Dayon, dali! Manood ta. Giagda man ta, di manood ta. Tara, Suod mo nga rin, Chris! Dax! tana. Relax lagi kay ka sa. Uy, kurat. Oh, ganun makurat man. Karibal pala nimo. Hindi ba? Nagkakaribal limaw nangagdad do? Karibal ka dyan. Dahil na. Kaya sige nagtutok na to, oh. Tana! Maayong adlaw, sir. May adlaw, sir. May mga daw sa inyo doha. Inyo dyan kong gipakalitan na. Abi ninyo, bisan sa una-una lang. Wala ko magdahom nga, magpakita mo din eh. Gibingo namin mo, sir. Oy. Tinuod na, sir. Pero ang rason gyud kung ngano nga naabot na sad mi dinhi, kuan kini nga nanginbayad man gud si Nana. Yami nga pakuyugon sa pagduaw sa iyang mga kaliwat ini napita. Mao day. Ang mayo noon kay nakita ta pagbalik. Murag ang Ginoo mo nagtukbod ninyo. Aron mo balik din eh. Ha? Ha? Pustugin kayo, sir. Wagi makahimo sa pagdumili sa pagbuot na sa Ginoo, sir. Iyan ang pagbuot nga mabalik sila suroy din sa resort. Ay, ngano di ay pikto? Kumusta man taon inyong panginabuhi? Kuan lang, hinahinala pa rin kamot itawon, sir, aron makakaon gihapon o katulos sa kadlaw. Laban lagi ni tao sa kalisod, sir. Panlingkod mo. Usa ba nagpunay malamog barog? Naidagang lingkuranan, no? Ayun, sir, oy. Ha? Kuan kanang napay laing silig dia, sir. Among kuhaon kay mutabang na bis papanglimpyo sa palibot aron nga sington mi. Maog yan. Diyan lang mo, ako nakuha. Wow! Kasi makaingon nga, pila ka adlaw nang wa magkatilaw limpyo ning atong resort. Kalit na yung palibot, sir. Muralag. Manlakaw ta ninyo guys, ha? Tungod kay, wa mo gid may makaandam ug pagkaon din eh. Mao naman lakaw ta. Ato ta sa gawas mga on. Uban ni Nana Iyay kay do na sa taybitingan. Sir, Doon ako natay mitingan, Dax. O Dax, uban ni Nana Iyay. Order mo ko to sa gusto niyo kanon, ha? Atong i-celebrate niyo itong pragkita karon. Kagamay lagi sa kalibutan, sir, no? Tinoda, gamay na kayo para nako ug ninyo. Kinsa inihigayon ha, ako nang isipon nga akong pamilya. Unsa, sir? Tabangin ko ninyo, be. pag sure na, sir, oy. Nakaila ka ba na mo? O glabaw na nakaila sa minimo. Kinsa man taon mi nga imo panghiwaro po nabang, sir? Dax, ato lang sa paminaw si Sir Rodney. Ay, okay. Sorry, sir. Ako kang giunhan. Ani ni, abi ninyo. Gisakitan ko na gunahuna nga sud sa taas ka panahon sa kong paghago ug pag-antos. Aron lang madevelop ang Mount Resort. Sud sa taas ka panahon. Nawagtangan ni sila kong income. Tuod kay gipasagda na lang. Maong akong tang nahukman nga wadon lang yun sa kong kinabuhi ang Mount Resort. Kay gusto sa tada kong malimtan sa labing daling panahon ang tanang mga kasakit nga akong nagian. Pero salamat Picto, kinsa mo inibaraw sa akong mga plano ug mo'y nagpahinumdom nako nga kinahanglan nga sa tibok sa akong kinabuhi ako gyung ampingan ang maong dapit. Tuod kay handumana ni siya namatay na kong amahan. Maong kalit yung kayo. Mikilab lang ang among mga lihok ni Picto sa pagpanglimpyo sa maong dapit. Hangtod nga nangabot mo. Mitabang sa among gibuhat, maong pagkahuman, kalit lang mihayag ang maong resort. Uy, mutanaw ko, ha? Patanawag yun ko, sir, ha? Nana, bisag sa tibuok pa nimong kinabuhi, pwede ka magsigtanaw sa resort. Ay, Tuod kay hangyoon ta mo karon nga magtinabangay ta. ay sige, sir. Tabangi ko rin sa pagpabarog pag-usab sa resort nga hapit na malimtis sa panahon. Dax, Nana Iyay, Chris. Sir, Hindi ko balik. Usap pa rin, sir, ubos gihapon sa pagduma ni Ma'am Odette, sir. Wa na'y udit ka magkapaghilabot ining resort. Uy, wag na si Odette. Imong gihinlan, sir. Patay na si Odette.
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Sir, Willing ko balik. Usap pa ni Sir Ubos gihapon sa pagduma ni Mang Odette, sir. Wa na'y udet ka magkapanghilabot ining resort. Uy, wag na si Odette. Imong gihinlan, sir. Patay na si Udet. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto with you. Patay? Oh, Nga no? Maulang kinidangatan. Kung doon na kitulubagon sa balaod na. Ha? Ano? May sapa na nabuhat si Ma'am Odette sa balaod? Ay, sorry here, ha? Nahibaw kong walk katungod nga mangukit. Pero, kuryoso lang ko. Marang hindi mo kumakatuos ako na dungog. oh. Parehas na ako. Nga mayong pagka-brainwash, nga buutan yun si Udet. So, sa taas ka panahon, iya kong napatuong nga wag ko'y angay mahayan nga siya ang gipilis kong amahan. Nga mo ipulis na namatay na kong inahan. Oh, wag yun. Kaya ako mo nakita ang tinuod yun nga pagpangga. Maungsang ko sa langit ang akong pagpasalamat. Kasi wa pa kuha si daddy sa Ginoo. Iya yun natilawan ang kalipay sa ikaduhan ng kaminyon. Pero wala ko damha. Yado na siya gitaguan nga ngay na kong kahadlukan. Kay mahimo kong maamong kung itugot. Kung itugot ako nga ako siya ikauban sa tibuklog kinabuhi. Siguro kayong magguba nga kong kaugmaon. Oy, ha? Usa sa mga tao sa Bersibo si Odette. Maori ay. Maori nga kung nanulte. Grabe kagahi. Kaya doon ay gisaligan. Pero, why makahimo ko ng Ginoo na maningil? Dili ka makapanagang. Dili ka makaingon nga ayaw. Dili ka makasupak. Kung oras lang yun nga angin na nimong bayaran, ang nahimo nimong sa dinhi sa kalibutan. Amen. Amen. Sama, uy. Okay. Agad na itong balikan ang atong giskutan bahay sa resort. Willing ko mo cooperate, sir. Ay, wala yun ako'y problema, sir. Then, bottoms up! okay sir. Enjoy mo sa itong banding karon. Yes, sir. Yes, sir. Ay, yes, kayo, Okay, sir. so I hope nga maunaw niya ni ang nindot kasinugdanan sa kamayong panaguban, di ba? Sana. Ay, kadang kadindot, og maayo na itong panaguban, sir. Mag-agad ragyod ka na nato kung saon nato sa pagpanday, di ba? Una sa tanan, mag-agad sa leader. Mauna. Okay, ako'y kapasalig ninyo. O sa uban pa mga tao nga itong paninguhaon, aron matibuok resan ang puwersa. Maura ni, ako pa rin kamutan, nga inyong madawat nga sweldo, bugti sa inyong magkahago, magkahatag yun ninyong katagbawan. Sa klarong pagkasulti, kadabang makuntintog yun mo. Labaw sa tanan, mainyo ang akong pagpangga. Pagsabot, sa laktod, pagmahal. Ang ako rin yung ihangyo nga, magtinabangay lagi ta, aron mapalambo ang atong panginabuhian. Okay lang? Ay, okay kayo, Okay, sir. sir. Okay kayo, Okay. Okay ha? Akong lauman nga inyo gikong balikon ha? Ako, maghuwat ko ninyo. Magpaabot ko ninyo dito sa resort. Og ato isaulog ang pag-abli pag-usab sa dapit sa mga dayo ug bisan kinsa pa nga naa nga mga kasikbit nga mga dapit nga gustong malingaw sa atong resort. Kumusta man si Ma'am Angeli sir? Okay ra, naara siya. Kauban niya nato. Di man mahimo nga dili mo apil kang asawa sa ablihan to pagbalik ka negosyo. Kinahanglan nga naa siya nga maugi mo da. Tungod ni Angeli, nindot ang dagan sa resort. Pero gibaraw lang yun suway po angod na ulit. Iyang giguba ang kanindot sa kong panag-uban ni Angeli. May nalang gani, kaya ang Ginoo ang mihatag og dan, aron ako makita pag-usab si Angeli og ikauban. Mao siya yung pagbalik, aron adto na gyud magpundo sa resort, ato siyang i-welcome, okay? This house and lot is for sale. Ha? Wala gid sila din si Chris. Ilan ang gidispatcher ning ilang bahay og yuta. Kano sa pa? Shit. Nga na bang huwag manday ko mo ani dinhi sa pag-abot ako gikan sa US. Nga nung ako pa magipaabot og dugay panahon. Una ako magpakita. Tingali, ako pang maabdan si Chris. Magkita po kami pag-usap. Tawagin na kaingon ini. Karon ka. Oh? Wa na lang unta ka manghilabot.
Wa na lang ginunta ka manghilabot! Ang nakadaot ni mo! Kaya di ka makamaong mapasensya! Dali na dyan kayo mo ulbo ng imong kaspa! Nadine, what's wrong with you? Gigutom ka? Dala, mga unta. Asang mong gusto? Adto ta. Busog ko! Kung nagtuo kami tuyok na sa ni akong utok. What, Dad? Tarong nagdagan ang akong panguna-una. Maong nahibaw na ko sa akong mga gipanulti. Dili ka lagi angay nga magpagutom. Ayaw lagi kong ingna, ana! Kay dili ko buang! Giingna na tika nga tinaw na kaayo ang akong utok. Maong ayaw ko padunggaan ang imong linya. Ipusyit ni mo nga giandaran ko sa akong kabuang kay gigutman ko. Dad, nag-amping na ko, uy! Kadtong akong pagkayabag kadiyot. Bunga ra to sa akong depression. Kay nakalitan jud ko sa nahitabuan to. My God! Ang pretty and sexy nga na din. Nagikagubtan sa daghang mga lalaki. Yano ra kaing ginaganan. Gibiyaan siyang groom dito sa simbahan atol sa adlaw unta silang kasal. Stupid Chris. How dare you! Kung nakaako sa pagbuhat ato. Sabay ako sa ni mo. Ang iyang pagkaop. Kanang imong kinaiya mo ginakaingon nga nawa na gyud nako sa hingpit si Chris. Mura ka magkanong tigre nga mo dayo ngob. Dayo kasmag. Dili una hatagan o higayon ang kontra nga makapanagang. Kung ikaw pa ka ang nahimutang sa akong dapit, nagmahal sa tinuuray ug bugtong niyang anak, dili ka kaha nga mas labaw pa sa akong gihimo ang imong buhaton. Knowing nga bayolente kayong pagkatao. Please, Nadine, ayaw kong basula sa nahimo na kong lakang tungod kay ako lang gipakita kung giunsa ta ka sa pagpangga. Sorry, Dad. Sorry. Diin ka man di ay gikan, Nagkabuang kong pangita kaniha kung hain ka na. Dito ko sige puyan nila ni Chris. Lain na tingali ang nagpuyo sa ilang bay. May signage. For sale na ang house and lot. Oh, human sa pila ka tuig nga milabay, wa pa di ay madispatsar. Tingalig, way nakabot sa presyo. Tigali. May plano pang mobalik og puyo ang mga tag-iya. Mong gipasagdan nga mabagante. Mong ako nang paabuton, Dad. Ang unsa, Ang pagbalik ni Chris. ano, No worries, Dad. Tungod kay... Di na ko masugutan nga malubog pag-usab ni akong utok. Tungod kay... Ang akong misyon karon mo ang pagkuha og balik ni Chris. Ug ang pagsilot ni Angeli nga ilugan kaayo. Ug mo'y nakaingon nga gibiyaan ko ni Chris atol sa adlaw sa among pagpasusod sa simbahan. Pangitaon ko katong babayaan na, Dad. Aron pabayron siyang pagbaraw sa among kasal ni Chris. sayon ra na. Ayaw pagpanghilabutan. Ha? Pasagdi lang una ko ni akong away, ha? Pasagdi una ko nga ako ray mo lihok. Ayaw gid pa panghilabot tungod kay mas happy ko kung ako mismo mo ay makapanghita og paagi aron mapanilingan to si Angeli sa iyang gibuhat. Musampit raw niya ako ni mo, Dad. Kung dili ko na makaya sa akong gahom. Cheers. Cheers ka, John. Hay na yung nun. Aw, Super lagi ka excited, lover boy. unsa ka? Huwag ba ako magtuo? Ngamugo ka sa hangin ni Sir Rudy, parehas damo niya na iyay. Ngano? Kamura day makamaong mubatig kahinangop. Kay inyo na siyang makita ang usa ka long lost friend. Unya, willing ka na sa buong serbisyo isip driver lang sa resort? Ay, pag sure, ay. Pasag dira sa ako. Kay di naman ko makatuog kung dili ta mo ikaw ban si Nana iyay. Nanasad ka ng imo pa-believe nga wa gud kay believe. Unsa? Sorry ha. Pero dili gud ko masold out ang imong rason, Manoy. Will you please stop pretending? Idigan na lang na, oy, masold sa imong kasing-kasing. Kay makatabang pa ko ni mo sa pagpasabot ni Angeli. Nga? Hoy! Ayaw ko himo ang talawan, oy. Kay kung ako'y makagustog babae, kamao ko nga moingon nga wa na magkinalag abogado, oy. Ay, ko kilala. Kaya na ba yung in love ka nga gusto kang iloom lang gani mo. Pero gusto sa lohon ang gihonghong sa imong kasing-kasing. Eh, undangon ta na istorya, habe? Dax?
Sa kabaya. Mas may pagmangandam tangdaan para sa atoon niya pagbalik dito sa Mountain Resort. Kumusta na ka si Angeli? Oh. Oh, no. Murag tao-tao din gilak ang gate ni kamong bahay. Wa si Angeli. Ay, mali siya. Mr. Obregon? Oh. Oh, hi. Mrs. Lucero. How are you? Diin man ka. Long time no see. Hasta si Angeli. Gimingaw ko kay last time nga nakita nako siya, nagkarga man tog daghang mga gamit sa sakyanan. Namalhin mo? Miapas ba siya nimo? Wa. Ha? Ayaw kog ingna nga wa mo magkita. Oh, wa, Mrs. Lucero. Kung mauna, ay man ay paingon si Angeli. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.